dunay tubig diri sa ibabaw o sa ilalom. Kaya dunay tubig diri sa ibabaw. Kunya, hinganlan sa Diyos ning hawan o langit. Sa ito pa, in short, anong langit, gibuhat niya, dunay tubig sa ibabaw, tubig sa lalom, sa ito pa, gikan na ni panulong diha mga langit. Kuha ninyo, ano siya mga langit? Ang ilhana na to sa langit, dunay tubig sa lalom o sa ibabaw. Muna ilhanan sa langit. Aron dili tama, matigmo-tigmo ba? Aron na ila tigmo-tigmo muna. Sa Bible, dunay langit, dunay tubig sa ibabaw, duna po'y tubig sa ubos. Kaning tunga-tunga ni langit ni. Muni, kano sa ni buhata? Sa ikaduha ka adlaw. Kung saan tayo gibuhat sa Diyos sa unang adlaw? Ang gibuhat niya diri, kahaya. Ang gibuhat niya sa ikaduha, langit. Sa ikatulo, sa iyong gibuhat, o bingon ng Diyos, matingog ang mga tubig na anaa sa ilalom sa mga langit. Ilalom sa mga langit. Nadaghan na, no? Ganyan, yung hingan lang to, wasa may mga mahimo ang mga hawan. Wala, iyon ba siya mga hawan? Wala, wasa may mahimo. Hawan lang. Ug ang hawan, hingan lang o langit. Langit. Pag istorya dire, mahimo, matingog ang mga tubig. Matingog ang mga tubig na anaa sa ilalom sa mga langit. Mga langit na ni, ay mga langit. Ngano man, ngano nahimo naman siya mga langit. Inani na siya nitabo. Kaning kalibutan, nana, kalibutan ni. Ya. Isirkuluhan ni diri o hawan. Anak ko ng hawan diri. Kung mali ka diri kapitas kalibutan, ganin siya langit ni. Kung mali po ka diri napita, langit po na kay hawan man ni hawan. Kani tubig man ni. Ya, man ni hinganlan og nimbus cloud. Spelling nga ni. Yo, no? Nimbus clouds. Kani siya. Kaning ni mo ni siya tubig. Ini kalibutan ni tubig ni siya. Anhin ang eroplano dili man lupa. Yana. So kani siya man ni langit. Kay tubig man ni tubig. Unsa may prueba nga mo ni utlanan sa langit ato masahon. O mingon ang Dios, matingog ang mga tubig nga anaa sa ilalom sa mga langit ngadto sa usa ka dapit ug tumungha ang yuta nga mamala. Ug nahimo kini ug ang mamala nga dapit gihinganlan nga ug ang mamala nga dapit gihinganlan sa Dios nga yuta ug ang katilingban sa mga tubig kanina sa lalom, no? Ani gihinganlan iyang gihinganlan nga mga dagat ug nakita sa Dios nga kini maayo kayo. Kung kanini ang ilalom aning hawan, hinganlan niya ni og mga dagat. Hinganlan niya dagat ni. Sumala sa giingon nga tubig nga natingog. Munang gikan ani padulong diha mo nay hawan. Naginganlan sa Dios ug langit. Ya,
Unya sa ikatulo sa iyang gibuhat, mutumha ang yuta na mamala. Sige. O mingon ang Dios, magpaturo ang yuta o balili talamnon nga magahatag og binhi o himunga nga mga kahoy nga magadahatag og bunga ingon sa ilang matang. Diin anaa kaniya ang iyang binhi sa ibabaw sa yuta. Ug nahimo kini ug ang yuta nagpaturok og balili talamnon nga nagahatag og binhi ingon sa ilang matang ug mga kahoy nga nagahatag og bunga nga mao'y binhi niini ingon sa ilang matang ug nakita sa Dios nga kini maayo ug dahil hapunon ug dahil kabuntagon adlaw nga ikatulo. Ikatulo na kadlaw ni nananon sa dilig nananon dilig sa ikatulo adlaw. O mingon ang Dios, mahimo ang mga kahayag sa hawan sa langit aron sa pagbulag sa adlaw gikan sa gabi ug himua sila nga alang sa mga ilhanan ug alang sa mga panahon ug alang sa mga adlaw ug sa mga katuigan ug himua sila nga mga kahayag sa hawan sa langit aron sa paghatag ug kahayag sa ibabaw sa yuta ug nahimo kini. Magbantay na mo, no? Ano yung mga bituon atong ayohon og basa ha? Ug mingon ng Dios mahimo ang mga kahayag sa hawan sa langit aron sa pagbulag sa adlaw gikan sa gabi. Mahimo ang mga kahayag sa hawan sa langit aron sa pagbulag sa adlaw o sa gabi. Ug himua sila nga alam sa mga ilhanan ug alam sa mga panahon ug alam sa mga adlaw ug sa mga katuigan. Ug himua sila nga mga kahayag sa hawan sa langit aron sa paghatag ug kahayag sa ibabaw sa yuta ug nahimo kini. Ug gibuhat sa Dios ang duruha kadagkong mga kahayag, ang labing jutay nga kahayag sa paghari sa adlaw ug ang labing jutay nga kahayag sa paghari sa gabi. Gibuhat usab niya ang mga bituon ug gibutang sila sa Dios sa hawan sa langit aron magaiwag sa ibabaw sa yuta. Asa sila gibutang? Wala sa langit. Gibutang sila sa hawan sa langit. Mga kanang gibutangan ng bituon, dili na siya langit. Muna inyong bantayan. Asa gibutang ng mga bituon? Sa hawan sa langit. So doon ay diferensya, dako kay diferensya, di man asa gikan ang hawan, kagingan lang langit, aliwala sa tubig. Ang bituon, aliwala sa langit, naana sa hawan sa langit. Asa man ang hawan sa langit? Sa ubos sa ibabaw. Pananglitan, di ba? Kung man yung nimbus cloud. Ayuhagin ninyo ang sabot, aron kamaugin mo. Matod sa naisulat, ang mga bituon, uban ang adlaw bulan, gibutang sila sa hawan sa langit. Asa man ang hawan anang langit? Dire sa lalo o nas babaw? Naadiri ng hawan sa ibabaw. Kay ang langit, o man ni langit, naliwala man ni sa tubig. Kamu man ni langit man ni. Kaya kani nimbus clouds man ni. Kaning hawa na diri sa babaw. Ani. Baba ninyo na. Nadiri nang panalitan mo hangad ka diya. Pag hangad nimo kanang dito si babaw na. Unahan na ng nimbus cloud. Munay mga hawan dito. Hawan sila sa langit. Nabiya gibutang ang bituon, mga bituon sa hawan sa langit. Kay di ano dingan na sa hawan, dili man ni langit ni. Ara mang hawan o nga tunga-tunga
lan og langit. Ayoko na yung basa ko na to ha. Sahon balik. Hawan sa langit. Aron di sila mo mabikil nila kay diklo na mo ni Wala sa sulod sa langit. hawan sa langit. Dapat makasabot mo asa ng langit o asa po ng hawan sa langit. Asa din ang hawan, lalagyan ng yuta, ilalong nga. Nga kanang langit, nga giingan lang niya, kanang langit, gibuhat taliwala sa tubig. Diba? Sawa pa na hinganli og langit, niingon ang Diyos, mahimo ang usa ka hawan taliwala sa mga tubig. Sa dihang nahimo na ning hawan, nga naas taliwala sa mga tubig, yung gihinganlan og langit. Sabta dayon ninyo, nga kanina ang langit, taliwala aning tubig. O ibabaw ana, wala yung langit dito. Kaya kanang langit, na mas taliwala sa tubig. Dili kay gikan aning tubig diri, na napoy langit dito. Kaya kung naay langit dito, sa ibabaw ana napoy tubig. Nasabot mo? Kung kanang bituon, langit na, di ibabaw ana na tubig. Yung sa mga siyentes nga ninong na tubig dito. Nawa may tubig dito. Sa ibabaw anang bituon. Ang langit, taliwala sa mga tubig kay kanang gihingan lang og langit, sawa pa hingan ni og langit, hawan. Nga naa sa taliwala sa mga tubig. Malagay nga kaning sa Bible, inyong basahon, ayaw i-word for word. Mugana atong mata, mugana ang muto. Dili kay, sige lang ka, word for word ba, niya wala kasabot. Yan ka na din dito. Ingon dayon si Abraham. Handa karon ang langit. O isip pa ang mga bituon, o sa may gihangad niya? Langit, correct. O niya ang mga bituon, di na makita, hawan man eh. Di na, makita ni mo ng bituon, o dagong eh. Makita ni mo? Sa langit, makita ang bituon. Paghangad ni mo sa langit, makita ang bituon. Pero dilibot sa doon, nagitagtag sa bituon langit. Ay gibutang sila sa hawan sa langit. Wala sa langit gibutang. Asa gibutang mga bituon? Ato ibalik. Hawan sa langit. O gibuhat ang duruha ka mga dagkong kahayag. Ang labing dakong kahayag sa paghari sa adlaw. O ang labing jutay na kahayag sa paghari sa gabi. O gibuhat usab niya ang mga bituon. Sarap to. O gimuha sila nga mga kahayag sa hawan sa langit. Aron sa paghatag o kahayag sa ibabaw sa yuta o nahimo kini. 6. O gibutang sila sa Dios. 17 na. Unsay gibutang? Ang mga bituon, sundan yung basa sa kuwan. 16. O gibuhat sa Dios ang duruha kadagkong mga kahayag. Ang labing dakong kahayag sa paghari sa adlaw. Naidako kayong kahayag aron sa paghari sa adlaw. Unsa man ning adlaw? Ngari ang kahayag. Duha kadagkong kahayag. Okay. Ang usa ni muhari sa adlaw. Ang usa kay duha man eh. Ang usa na muhari sa adlaw. Ang usa aron sa paghari sa gabi. Kaning adlaw dire, kaning kahayag nga
hari aning adlaw, kaning adlaw dili ni ang adlaw gihingan lang sa English o sun. Light da. Mo ni ang adlaw gihingan lang kahayag. Kanang mag-ingon ka na Lunes, adlaw na, no? Monday, Tuesday, Wednesday, Thursday, Friday, Saturday. Muna yung adlaw, Sunday. Nga giharian og kahayag. Nga gihinganlan og sa English, sun. Unya kana kung kahayag ng hari sa gabi, ginganan po nag moon. Nang sun, ug moon na sila. Asa ni sila gibutang? Wala sa awan sa langit. Diyan giulit. Gibuhat usab niya ang mga bituon, 17. O gibutang sila sa Dios sa hawan sa langit. Aron magaiwag sa ibabaw sa yuta. Asa sila gibutang? Sa hawan sa langit. Dili kay gibutang sa langit. Asa sila gibutang? Sa hawan sa langit. Karon. Ano saan ni tabo sa ikaupat? Ano sa gibuhat sa Dios? Sa ikaupat ka adlaw. Bituon adlaw, langingan lagsan, dayon apil na ang bulan. Ikalima. Pumasahon sa gibuhat sa Dios. Sa ikalima ha. O dihay kapunon. O mayon ang Dios dumagsang sa mga tubig ang luot sa mga binuhat na buhi. O manglupad ang mga langgam sa ibabaw sa yuta diha sa hawan sa langit. O gibuhat sa Dios ang dagkong mga mananap o ang tanan mga binuhat nga buhi nga nagalihok nga mitungha sa mga tubig ingon sa ilang matang ug ang tagsa-tagsa kalanggam nga pak-an ingon sa ilang matang ug nakita sa Dios nga kini maayo o dihay o gipanalanginan sila sa Dios nga nagingon sumanay ug dumaghan kamo ug puno ninyo ang yuta paupuon ninyo ang mga tubig sa mga dagat o padaghanon ang mga langgam sa yuta o dahay ka punon o dahay ka buntagon adlaw nga ikalima. So ang gibuhat na dire langgam sapa mga mananap o mga isda apil lang mga mananap sa dagat sa ikalima ni dayon sa ikaunom dinhi buhata si Adan, dinhi buhata ang tao. Ingon ang Diyos, dalangin natin ang tao. Umingon ang Diyos, buhato na to ang tao. Sumala sa atong dagway. Ingon sa kasama nato. O magabuot sila sa mga isda sa dagat, o sa mga langgam sa kalangitan, o sa mga kahayupan, o sa tibuok nga yuta, o sa tanan nga nagakamang sa ibabaw sa yuta. Ug gibuhat sa Dios ang tao sa iyang kaugalingong dagway. Sa dagway sa Dios gibuhat sila, lalaki ug babae, iyang gibuhat sila. Ug ipanalanginan sila sa Dios, ug lingon ang Dios kanila. Sumanay ug dumaghan kamo, puno ninyo ang yuta, ug magagahom kamo niini, ug magbaton kamo sa pagbulutan sa ibabaw sa mga isda sa dagat, o sa mga langgam sa kalangitan o ibabaw sa tanan nga binuhat nga buhi nga nagalihok sa ibabaw sa yuta. Mingon ang Dios, tan-awa gihatagan ko kamo sa tanan nga balili nga nagahatag og binhi nga nasa ibabaw sa naon sa tibuok nga yuta. O sa tanan nga kahoy nga mayo, bunga sa kahoy nga nagahatag og binhi aron alang kaninyo kini mahimong kalanon. Ug ang tanan nga mga mananap sa yuta ug sa tanang langgam sa kalangitan ug sa tanang butang nga nagakamang sa ibabaw sa yuta nga adunay kinabuhi
gihatag ko kaninyo aw gihatag ko ang tanan nga balili nga lunhaw aron ilang pagkanon aron ilang kanon og nahimo kini og nakita sa Dios ang tanang butang nga iyang gibuhat ug tan-awa kini maayo kayo og dihay kahaponon ug dihay kabuntagon adlaw nga ika-uno sa ikapito ug nahuman ang mga langit ug ang yuta ug ang tibuok nga panon kanila ug sa adlaw nga ikapito natapos sa Dios ang buhat ngayon gihimo ug mipahulay siya sa adlaw nga ikapito gikan sa tanan niyang mga buhat nga iyang nahimo. Ug ipadalanginan sa Dios ang adlaw nga ikapito ug nagbalaan niini tungod kay niini nagpahulay siya gikan sa tanan niyang buhat nga iyang gibuhat ug nahimo sa Dios. Unsay nahitabo sa ikapito nga adlaw? Pahulay na ang Dios ay dinhi natapos ang tanan niyang mga buhat. Kita na ninyo, no? Sa unong kay kadlaw, tibuok kumpleto na sa Dios sa unong kadlaw. Sa ikapito ni pagulay siya diri. Natapos na sa Dios ang mga buhat. Balik na diri. Niining pito ka adlaw ang nining unong adlaw nga pagbuhat sa Dios sa kalibutan, kapila ang Dios kabuhat og langit? Ha? Kasara dili kaduha, dili katulo, no? Kasara sa unong adlaw nga gitago sa Dios, kasara siya nagbuhat og langit. Sa adlaw lang nga ikaduha. Unya ang langit sa wa panahingan og langit sa sinugdan iyang gitawag kani nga hawan ug ang hawan naa sa taliwala sa mga tubig ug mo'y iyang gihinganlan nga langit. Dili lisod na to sabton kung mutuo ta nga kung naghisgot ganitag langit nga binuhat sa Dios sa ikaduhang adlaw kana wala mulapas sa nimbus cloud, wala mulapas sa bituon. Ha? Wala na mulapas sa bituon kay kanang langit naara sa taliwala sa mga tubig. Muna nga wala na'y langit ikan aning nimbus clouds padulong dito unahan sa bituon wala na na'y langit kay wa may tubig dito. Kung doon ay makapamatuod nga mga tubig dito, apoy di nga na'y langit. Kaya ang langit, taliwala mas mga tubig. Imanin na ninyo, ha? Kaya bisan ang mga SD, muna ilang paglaon nga, Kristo, isang ka, lapos dito sa bituon. Lapos sa bituon, unahan ko yun. Asan nakita dito na? Buti naging layo, ah. Nya, napay mga pastor karon nga naa sila kunoy nakitang scientist nga naipileskopyo nakakita naging kuno sa langit kay niabot ang ilang teleskopyo dito nakita ang kadaghan kuno kay mga anghel galupad-lupad murag mga buyog namoy mga pako nasinang kana karon hindi man na tinuod baka man na kayo sa may kamaturan itong batak na. No? Imagination mo na. Di man na, di man na siya, huwag mo na dili. Kani siya kung muna gitawag na yun o. Di ba, sa gibutang ang kuhan, nasa gibutang ng mga bitoon. Kani? Nasa ikapat. Gibutang siya sa hawan, sa langit. Aron sa pag-iwag sa yuta. Unang dapat maibalutaw asa ng hawan sa langit. Kamo asa man ang hawan sa langit? Asa sa piilan o sa ibabaw sa pumuluhan? O ibabaw dito sa panganod.
Dili kay langit tong gibutang as bituon. Kay wa man mayon ang Dios na ang mga bituon sila gibutang sa langit. Ingon ba diha nga ang bituon gibutang sa langit, ang adlaw bulan gibutang sa langit? Wala dyan. Gibutang sila sa hawan sa langit. Munang ang hawan sa langit ana, kanang ibabaw niya. Muna iyang hawan, dili kay ang hawan kaning sa ilalom sa yuta. Di man hawan ng ilalom sa yuta. Utlanan man niyo, langit tubig man tubig. Teka ni siya, earth man earth. Kani kalimutan man Inana. Tubig man siya. Ya, tubig man Na, mga tubig man tubig na diha tanan. Kaya mga pulo, mga pulo. Marang hingan lang yan mga langit ni diri kay naputos man yung nimbos isa ka sa nakita. Kung kano saan na himong itawag ko ni sa Diyos yung mga langit kay na may mga tao dito muyo. May mga tao sa China, may mga tao sa Africa, sa Indonesia, sa Russia, sa Germany, sa Africa. Paghangad mo dito, nainimbos dito, naihawan mo ng napoy langit dito. Nai mga tao dito. Munang hingan lang tayo mga langit. Karon kaning bituon, iyang gibutang sa hawan sa langit sa tupa. Kanang hawan na ikan ani diri, naadha ng hawan. Dulong dito, hawan na. Nunay hawan, gikan na ng pangano diha nga gadalang bulan. Padulong sa ibabaw. Kung sakay mo eroplano, mga 14 kilometers gikan ni Misyuta, 14 kilometers. Kay 8 kilometers kuan man na. Ulan man na diha, tubig man ang panganon. Paglapas niya dito, mapunta ng mga 37 feet. 37 feet. Layo na kayo ng 37 feet. 37 kilometers, dili man kay 1,000 feet. Dili man na 1,000 feet. Ang 1,000 meters mo na 1 kilometer. 1,000 feet. Pila na. Kasi katumbas na. Dili na. Kay kanang 1 kilometer, 1,000 meters. Tama ba na? I-business mo na ninyo. 1,000 meters, 1 kilometer. O niya kay 1,000 feet naman, tiga may ra. Kaya kaning buta pano sa 30 to 40 kilometers man ito. O, na kay panganon si Babaw. Tumputi na kayo. Kanang panganod, kung sakay mo eroplano, paglapas na diri sa panganod nga itong, muna sa tubig. Paglapas na diha, doon na may panganod dito nga puti kayo, nga murag gapas. Wala sa tubig. Wala na ito tubig dito. Mabutangan ng tubig, kung mudaghan na ng tubig diri sa Nimbos. Pagdaghan sa tubig diri sa Nimbos, musak kami na kabulis naman dito, doon naman kay naman ay ultraviolet na muhigop sa tubig sa kainit. Kay kanong kainit, naman ay muhigop ang tubig ng kainit, mo balis nga muna. Nanita, no? Kanang Nimbos cloud, pati naghanap tubig, dili. Pati naghanap. Pagkadaghan kayo ani, kanang ultraviolet, kanang init na, umalis na ulit yung panganod. Pag alis na ulit yung panganod, musakan ni dito sa puti yung panganod dito, matakdan to, mahimok ang tubig. Buka ka ng tubig, kunang mo ubos. Kung baga ka ng panganod, pati baga. Anong panganod nga, baga kayo kay, kagang mga listings, katong mga panganod nga gaan kayo, nasudlan tong tubig. Pagkasudlan na ng tubig, ni-us-us, ni-ipon nila sa tubig. Dilis panganod, ng puti baga kayo. Ng puting pusuga ang ulan.
ug hangin kay nitapok na. Mo nang ang eroplano dili pwede mo kasi mula at sus paboran dito. Nang eroplano mula sa babaw kay wala na may pangano dito. Ang bagyo naraman diri sa ubos ani. Ana, wala na may sa babaw nang dito na sila magtutuyo. Na samtang wala pa muhinong ng bagyo o pamuhunong. Pero kung dugay ng bagyo ha, mo mawala, mutog pa na sila laing airport dito. Tug pa na sila laing airport. Litan, biyahe sila Mindanao. Dili katugpad diri sa Dipolog, sa Cebu karon. At na sa Davao. Ito na sila sa Davao pa. Kay dugay man, di pa sila sa kuwan kaya tuyok mo ng hangin na. Hindi mo hangin, tuyok mo na. Mao nga, anang langit, kani mo ni gitawag o hawan. Ya. Dayon, hinanlan dahil sa Diyos o langit. Kas ara siya nagbuhat, dirira sa ikaduha ka adlaw. Nakumpleto sa Diyos kumpleto naman. Nahuman sa Diyos ang tanang mga buluhaton. Basahon na to. Nahuman sa Diyos ang iyang mga buhat na iyang nahimo. Basahon na. O gipanalanginan sa Diyos ang adlaw nga ikapito ug nagbalaan niini tungod kay niini nagpahulay siya gikan sa tanan niyang buhat nga gibuhat kung nahimo sa Diyos. Usahaw na itong ikasuno, og nahuman ang mga langit, og ang yuta, og ang tibuok nga panon kanila. Kung siya'y nahuman? Og nahuman ang mga langit, og ang yuta, og ang tibuok nga panon kanila. Nahuman naman, wala naman diri. Tagsa-tagsa diha, lain-lain man siya gibuha. Diri naman siya nabuhat og langit sa ikaduha. Kunya ang langit nga yung gibuhat sa ikaduha, hawan, hinanda niyang hawan, sa sinugdan, sa wapabunyagin niyang langit. Yun sa pag-istorya, mahimo, ang usa ka hawan, naliwala sa mga tubig. Kung gihinganlan sa Diyos ang hawan nga langit. Sa ato pa, ang langit as kaliwala sa mga tubig. Sabot mo. Ayun na ito ayun. Kaya basig, bilang kadlaw, mabang mo nila, malapos ng bitoon. May lagway bagyo. Awan ko ni bagyo dito. Ayahay mo dito. Hindi ka nabalik. Bro, hindi na makabalik. Bukog naman. Kaya di man kasaka dito ng buhi. Ito, Master, ito po yung awan sa una, namaan ang ginoong langit, kanina libutan. Libutan na sa awan. Anong hawan yun? Hawan man eh. Kaya kaning yuta ani, wala man eh. Tubig man eh, tubig. Kaning ilalo man eh. Tubig ni tanan, tubig. Kanay siya, tubig kunis babaw, tubig na. Kanay po, tubig ni. Ingon din ng Diyos, tumungha ang yuta ng mamala. Munang doon na yung yuta dire. Munang kanang gitaw din sa mga pulo, anak, pulo. Ay nitungha ng yuta. Sa wala pa yung yuta, tubig na tanan. Espiritu sa Diyos, gihap. Ang Espiritu sa Diyos na gihok ibabaw sa naong sa mga tubig. Ano yung mga tubig na niya? Dili siya aning kalibutan, ani. Naadiri ang Diyos aning tubiga. Wala, dire, wala. Mga tubig, apil diha. Naan siya diha, ang Espiritu sa Diyos na gihok ibabaw sa naong sa mga tubig. Dili siya ani. Mga kanini ang kalibutan na siya ay buhatan niyang tao. Nga kasublan sa iyong mga espiritu nga nagbala sa lawas ng kulti naghana. Ay kanang espiritu kulti naghana sa lawas. Dili. Nabala ng Diyos ng espiritu. Kaya ako nakakuan. Ulit mo ng espiritu rin ako. Juan Bautista. Ulit man ito pa man rin. Ragyamo.
Murag yamog ba? Murag tubig nga yamog sa sabot. Tulog mo siya din tulog. Si Juan Bautista mo dahil. Una nga, kung ipangita, kinsa si Juan Bautista karon. O amay ito ang huna-huna ng Juan Bautista to. Kinong baga to. Ang Juan Bautista to. Nauna ko na to, kinong bago siya. Ato lang ang yung mga tao, hindi ito, meron sa kaya, ano ito, binutan lang sila. Buhato lang nila ang pinakamaayo ng sa yuta. Kung sa pinakamaayo ninyo, buhatan ninyo. Ang itudlo niya sa Diyos na inyong gisimba kada Domingo, ingon man nga higugmaon ninyo ang inyong isig katao sama sa inyong kaugalingon, buhatan na ninyo. Kaya basin na maluwas yung mga Pinoon. Kaya sa magpataka mo, sulti, gawa ninyo masuhito ang pinaagman sa tao. Na, no? Kanya siya, tubig ni tanan, tubig ni. Wala pa'y kahoy, wala'y mga tanong, wala'y mananak, wala'y tao. Ingon na ng Diyos sa ikatulo, tumungha sa ikatulo kadlaw. Sa ikatulo, ingon na ng Diyos, tumungha ang yuta nga mamala. Gamay ra ang yuta kaysa tubig. Kaya ang tao daghan man. Pag daghan sa tao, gamay ra ning tubig, mga matay ni mga tao, mga matay. Kaya makontaminated man eh. Kunya, mga hurot ng isda. Mga hurot ng mananak. Munang gamay ra gid ang yuta, gamay ra. Aron mapuo ning yuta, aron mapuo ning mga tao, gisudlan ning kamatayon. Na, sudlan padadaan sa Dios ning kamatayon ni aron mapuo kay dili ni mamatay ning mga tao. Napuno man, ya di pa man panahon. Kaya kaning 9 planets, puyaan man nagtao. Ang Diyos may kasulti nga, kanang Mars, puyaan nagtao. So, lahi mga adlaw, gikan dinhi. Apan, sa pagkakaroon nga, kaning mga tao, kay 1 year pa, dili pa na puyaan dito, kay magubat mo dito. Naman di makadiscovery po siya. Pero plano, di magubat dito po, napi hulwar dito. Kay hulwar dito, napi hulwar dito. Mga kanang Mars, Jupiter, puyaan na tao sa mga adlaw, pareha aning Earth. Apan, sa pagkakaroon na wala pa, dili pa na mahimo kay kanang preparasyon ani si Kristo mohari sulod sa usa ka libo ka tuig. Munay preparasyon diri. Kani mo iharian. Dili kay dadon dito sulhas bituon. Kani mo iharian ni Kristo, kani harian ni kay waan nig sala. Wa ang sala ni kalibutan na. Yan yung harian, aron nga kanang mga tao, gikan anong mga tao na sa kalibutan, makaumol siya og tao. Pagbalik, dili nagikan sa yuta. Dili kay patyo na ning mga tao din, banhaw niya anak, pabangunon, dili. Kaning gikan aning mga tao sa kalibutan, mag-umol ang Diyos og bagkong tao. Magpili siya bagkong tao, usaon niya. Yang sudlan siya ang gininhawa, sudlan sa espiritu, sa kaalam. Munang magbago o maghinulsol na yung tao. Mabago na to siya, maghinulsol to siya, magbago to siya. Buhato niya itong kamubuton sa Diyos, ipon niya. Mao to'y mahimong binhi. Kaning mga tao ani nga, dili mo kuyog sa Ginoo. Mga matay ni burot, hinahinay ni pamamatay. Ang ilang anak kay inani manak, mamatay itong ilang pamilya, no? Horot. Adiling horot kay, mga anak mo to. Mga anak, mamatay itong amahan, mamatay itong inahan. Ano mo kayo anak? Mga anak mo to. Ibili yung horot na ilang mamatay. Kasi ito mo na, sa cycle ba? Mamatay, dahil ibalik kong spirit. Mamatay, balik kong spirit.
spirit. Inana. Dili kay ini kamatay ana. Ang katong namatay mo to'y buyon. Itong ilugong dito, wala yung bukog, wala na. Mo to'y pabangunon, hindi na. Kaya na. Oo. Kining espiritu, inani man guno, inaniha, tanawan niya niya. Nga naman, ang Diyos gabuhat ng babae. Nga naman. Tungod kay kaning lalaki, dili ni pwede nga mo'y gardin. Kanang gardin gani, babae ng gardin. Kay tanaman ang katumbas na. Kanang lalaki, muna itag-iya sa gardin. Muna itag-iya sa tanaman. Kaya ingin man, sa wala pa buhata sa Diyos kaning kalibutan, wala pa ninyo buhata. Kanang espiritu, hindi buhat. Dili siyang lawas. Hindi pagkadaghanak. Bilyon na espiritu sa lawas niya. Kaya, ipakita mo ni sa Ginoo nga murag kan ba damgo kanang Ginoo gasandig kanang kuno sa kahoy sandig siya na galingkod sandig nagdamgo ang Diyos may nadamgo nga kanang dunay mga tao kang lakaw dito siyang gamot murag mga sulong wala pa'y tao ng kalibutan wala pa ha kumain niyo pag humana ni sa kaunom na, no? Kanang Diyos, gadamgo ng Diyos. Igasandig Diyos po ng kahoy. Ingin sa anak na, higanti ng Ginoo. Higanti mo ng Diyos. Di mo na kaming tao. Higanti kay si Adan. Taas po man aning. Taas pa ni si Adan. Magdamgo sa Diyos, anak, na dunay mga tao dili talakaw kurting kadaghana ug mga abog kani pagmata niya yan ang istorya yan isuli aning tuto hindi siya buhaton nato ang tao ingon na kasama ko muni ni punit og yuta muni gabuha muni gaumol na pag-umula na, iyang gibulhog ang 7 ka espiritu dito sa ilong ni Adan. Kanang 7 ka espiritu nga gibulhog, mo kanang hearing, kanang pangdungo, seeing, smelling, tasting, touching, blood, bring. Kay 5 senses maning gikuan sa eskwelahan, 5 senses. Anong 5 senses? Di man ni tao. Kulang man kaya may blood. Dahil walay brain. Munang 7 spirit gibutang dito sa Diyos ni Adan. Mura to si Adan. Karon kaya di man to mo manganak si Adan. Di ulay kabutangan sa espiritu niya. Kaya di man to manganak. Aron manganak si Adan, gibuhatan din siya babae mo si Iba. Kay aron manganak ko si Adan o si Eva nga mudaghan ang ilang lawas nga kasugdan sa espiritu niya. Na mo to nga nanganak si Adan ni Cain o ni Abel. Dayon pagkamatay gipatay man ni Abel o gipatay ni Cain si Abel. Si Cain wala man patiya sa Dios. Gipalaya si Cain dito sa Nod. Dito nagminyo siya, gidala niya yung igsuong babae kay siya dan ra magsiiba ang tao. Ang asawa ni Cain igsuon niya, mo to'y giilugan nila. Dili kay nagkuhan nila na. Mo to'y gihalaran ni Cain o ni Abel katong igsuon nilang babae. Mo to'y gihalaran. Mo to nga dito naman si Cain sa Nod. Si Adan gipakatawhan sa Dios og laing lalaki ingan na dahil si Seth. The age of 130. Pag edad ni Adan og 800, 40 naghanang anak niya.
nanganak siya mga anak na lalaki, nanganak siya mga anak na babae. Dito ito mga espiritu gisulod sa ilang lawas. Pagkataon ni Seth, nanganak na po si Seth, daghan kayong mga anak lalaki, hindi lang kay si Enos. Ika ng Adan, Seth, Enos, kaliwatan naman ang gisudlan. Imong pasawag dili, tugti daghana o kaliwatan. Kunya, gilain sa Dios ang kaliwat ni Seth. Nga dito ni Enos, ni Kainan, Malaleel, Hared, Henok, Matusalam, Lamed, Sinunod. Kunya, kadtupong mga kaliwat ni Kain, gilain ko dito. Kasi lang kaya nagminyo man sila. Pag minyo ani, kaning mga kaliwat ni Seth, natakdan sa kadautan sa kaliwat ni Kain. Mutong naguba kaning kalibutan. Dito ipatay sa Diyos. Dito ipatay. Mutong pagkamatay na ang mga tao, pagkatao to balik, reincarnate na to kay sa sinugdan na incarnate naman. Incarnate naman to. Katong espiritu nga na siyang lawas. Ha? O, katong espiritu nga na siyang lawas, nahimutong tao. Ha? Nahimutong tao. Pero dili pa to reincarnate. Kaya sila pa man itong unang mga tao. Pag human sa kamatayon na nila dito sa lunok, ang giluwas, gibilin sa Diyos, si Noe, si Sim, si Cham, si Japet, gibilin lang po mga asawa. Walo rabi, kaya aron ni sila muda katagbalik. Aron katong mga espiritu na nangamatay ang ilang lawas sa lunok, ikasulod pagbalik dito sa lawas nila. Wala na ihotag patay kay ihotag na may kasudlan. Di magpumula po ng Diyos na, dili man balik-balik ng Diyos sa trabaho. Di naman siya magbalik-balik kay ang espiritu gihurot man niya dito. Ang pito ka espiritu gihurot man niya Adan. Magaling nga ang Diyos na magbuhat o babae di kasyuta. Kaya wala na sa ibulhot. Ang espiritu sa Diyos, pitora man, kung ninyo masas pinadayan. Pitora ang espiritu. Yung gihurot ito ni Adan. Munang, dili ka kabasa diha, nga si Adan, nga si Iba, gihoypan. Mabasa ka ninyo diri? Nga si Iba, gihoypan. Wala na hoypi. Sawa na to ha? O gipahinanok sa Dios si Adam og nakatulog siya unya mikuha siya og usa sa iyang mga gusto og gitakpan niya ang unod sa dapit niini ug ang gusto nga gikuha ni Kristo nga Dios gikan sa tao gibuhat niya nga usa ka babae o iyang gidala ngadto sa lalaki. Wala ina nga gihoypan. Dili pareha ni Adan gihoypan. Tao ninyo no? O giumol sa Dios nga mahan ang tao gikan sa abog sayuta. O gihoypan niya sa mga buhok sa iyang ilong sa gininhawa sa kinabuhi. O ang tao nahimong kalag nga may kinabuhi. Ang tao, si Adan, iyang gihoypan, ay gibulhot niya kanang civil spirit. Unang pagbulhot na, pagsulod na sa spirit, si Adan makadungog, si Adan makakita, si Adan makapanimaho, si Adan makatilaw. Ani, nana sa ipis, makatilaw siya kung sa ilami, mahibalo siya kung sa ilami. Kung sa ikuan na, pait pa na, upload, harap pa na, tamis pa na. Muna'y testing, test. Si Adan makabagay ditapon. Duhi si Adan kay na'y dugo. Bright si Adan kay dunay utot. Unang seven spirit ng gibulhot. Pag abot ito ni Eva, ang Diyos wala na magbuhat dito babae. Nagkikasyuta kay ano si ibulhot.
Dinhin na ni Adan kay na naman kuma naman dito naman dito ni Adan. Unang ang gikuha niya unod yang gitakpag unod. Sa man nga unod. Unod ni. Ano ba? Unod. Dili ni unora. Ilapong na huna. Itakkan kong unod. Balik po ninyo ay. Pero may bukong matawa niya. Unod eh. Basa sa gibtan mo siya. Ikutangan na kinatao. Kay kanang kang Adan bitin. Yaha unod. Kanang halas na musulti. Ang halas na musulti, namulitaw. Kay kanang laki mo na mumulitaw sa babae, kanang bitin mo na mumulitaw. Minus, o sila sapos ang mga utuka kay wala man sa kalibutan. Kat po na yun sila, buhat po na yun sila itong bitin. Nasa kahoy. Ano galing bitin? Lalaki, si Adan ha. Nga nisulti sa babae kay ang lalaki mo imumulitaw sa babae. Dili kay ang babae mo imumulitaw sa lalaki. Apan naadiha ang kahoy nga takos na tinguhaon. Kay ang lalaki maibog man sa babae. Ang naginunay kung sa nakita sa babae na ang kahoy takos tinguhaon ug makapahimong makinaadmanon sa tao kay mahimong mo makinaadmanon kay maibog na ka sa lalaki mangita mo pagi palitan din mo ininit painit tiksan dayon ni mo hingkaon na baka di ba kako na ka unang hungit ako walis kay bugoy kaya tawa lang. Ano na? Kanya gani okay ka kita sa kadlaw, biglingan eh, nagtanong, di ko kita ni sa kadlaw, marunong sa katuig. Huwag kayo. No, pero hindi mo mabot. Inana na siya. Muna siya. Bastos mo nagibutang sa Bible. Munang gitago na sa Ginoo kay ubi na itago bastos na diri bastos pagdupa-dupas pa rin mo si Adan maot man munang gihimo din tinago nga istorya ang bitin din ha dili na bitin nga kanang bitin nga halas sa pagkasala nga ninyo dayon siya sa lalaki o siya sa babae kasi mo gibuhat. Ingon mo si ang babae. Ingon dahil siya, ang Diyos ingon dito ni Adan. Ang sabi mong gibuhat, babag ito si Adan. Ang babae yung bihatag ka na ako, nagpintal ka na ako. Ingon po na ang Diyos. Saan na yung gibuhat babae? Ang bitin, kaya nagtinuluray mo sila. Kanawan yung makasala, di ba magtinuluray? Ay na, labayan na din sila. Rason. Manangingon ng Diyos, ibutang ko sa kaliwala ninyo ang panagkaaway sa imong kaliwat sa babae o sa kaliwat nimo atong bitin. Ikaw magasama sa iyang ulo. Ikaw magtulog sa bikot. Yang kano sa man hitabo ng bitin, nag-away o kanang kaliwat kanang babae, nag-away ng kasada. Nalina kaliwat sa lalaki, kaliwat sa babae. Ang ilang kaliwatan, magdaghan na world war. Manay meaning na kay munang kaning kalibutan kuan kaning nasudlan og kasamo. Pagbuto mo na sino kay bulas kung mo lang Ginoo panahon. Aron nga kitang mga tao sa kalibutan makamuog kita sa tanan sa maayo o sa dapat.
Nahibalot ka muli kay sa dautan, ug nahibalot ka mong buhat sa maayo. Once na mahibalot ka nga kana dautan na, niya dili mo na buhaton, imong buhaton ang maayo, maluwas kaya. Munang dautan ay buhatan, dautan ko na ang buhaton na nimo. Walo mong nga nasupak na sa Diyos. Asa na tato? Na 1,000. Oh. Planeta sir, sudlan. Oh, kaning tanang planeta sudlan eh. Sama ng Mars, Jupiter, Neptune, Uranus. Kanang dia matubas Ginoo, kuy-an man mga taon na ilay mga adlaw. Gikan diri, duha ra usa na karon tayo ibutang dito. Ada nugiba ng ibutang des Mars. Ibutang des Jupiter, kaniya ani kinibutan na nga usa ra ka magtayo ibutang nila puno ni karon pareha na. Pero wala na ay kasamo. Ang ibutang diha katunang buotan kay magtayo. Ngunang ang sugo sa Ginoo nas magtiayo, ingon nga itudlo kini sa dakong kapugay sa mga anak. Kay kaning kalibutan na usa ka magtiayo na ni nga si Adan o si Iba. Kay di man duha ka magtiayo ng buhat. Usa ka magtiayo naman. Ano? Unang kanang langit na puloy-anan sa Dios dili ni niyas tunga kani siya nga langit ko niya mo mo siya kay balo May tubig lalo siya. langit mo di koneksyon man is langit tunog man is langit Awan niya. dili mo ni siya hawan ang hawa kani may hawan dili ko ba kani siya mo ni kung ani ang puloy-anan sa Dios. Naadinhi sa sunod aning kalibutan na ang puloy-anan sa Dios. Basaon na to sa Exodo 25:8. Exodo 25:8. O pabuhaton mo sila og usa ka balaang puloy-anan alang kanako aron ako magapuyo sa taliwala nila. Pabuhaton og usa ka balaang puloy-anan unang tulig Holy City. Holy City ba? Balaang puloy-anan. Holy City. Ay mga tao na napo din diyan Diyos aron ako magapuyo sa taliwala nila. Sa unang panahon, ang Holy City, Jerusalem, sa dito na sila sa Kanaan. Mao nga katong Jerusalem sa una, gitawag kadto nga trono. Kay kanang trono, langit man. Puloy-anan man sa Dios, maingag trono. Na. O pabuhaton mo sila og usa ka balaang puloy-anan alang kanako aron ako magapuyo sa taliwala nila. Ang nila ani katong mga Israelitas, katong mga kuan unang gabuhat ang Dios o balaod. Kabalaoran sa lumanon ng mga sugo, di padumanan mga pare, mga priest, tinitawag og sacerdote. Nga dito ang Diyos makigsulti sa halaran, samtang sila nagbuhat sa halan. Nya di natin ang Diyos dito sa unahan sa bituon. Natuan sa mga Israelitas na puyo. Kung dunay gubat, musulti man ang Diyos nila. Liwagin maayong pagtuon aning mga tao. Lisod gid kayo, pati lisura. Kaya ilang gitunaan mga filosofi ba, kanang medyo filosofi. Mura na lang hinuon og nahimong
kadakot nila ang ilang pagtuon. Na tumasakon tong Jerusalem. Asa ni David? Oh. Ni adtong panahon na sila magatawag sa Jerusalem nga trono ni Jehovah, trono sa Dios. Adtong Jerusalem. Busa kanang puloy-anan sa Dios nga langit kanang gitawag og trono. Wala dito sa bituon, dire naan sa bituon. Wala dito. Nasama silang gidahom nga manglupat ng mga tao dito sa babaw. Palita o ka ng gamay speaker. Aron nga magamit ang speaker. Hindi ko magpagaw.